Sunshine News Blast. Sa pikas bahin, gipasiugda ni Mayor Nito Durano sa Danau City ang padayon nga kalambuan sa maong syudad atol sa off-site session sa Barangay Balyang nga naghatag og gibugaton sa konektibidad sa komunidad ug gobyerno isip yawe sa kalambuan. Sud sa iyang 25 ka tuig sa serbisyo, iyang gipasiugda ang mga proyekto sama sa Civic Center Terminal, Fishport, Boardwalk ug mga napasementong daan nga nagpaligon sa lungsod. Lakip sa mga nag-unang inisyatibo ang 5-point connectivity agenda, post-typhoon recovery ug dagkong infrastruktura sama sa ginakot Kisol Bridge ug mga proyekto sa supply sa tubig, dalan ug kahayag sa kalsada. Ipadayag usab ang suporta sa probinsya ug mga proyekto sa kaluwasan ug pagpalapad sa daan. Samtang padayon ang aktibong planning pinaagi sa City Development Council. Nagpasabot kini sa padayon nga paningkamot sa administrasyon ni Mayor Durano alang sa mas lig-on ug malungtarong kalambuan sa Danau City.